Sulod mismo sa mobile patrol sa Bunawan Police Station 6, nakaanak ang 32 anyos nga si Kyrie Joy Zineza samtang nagbiyahe padulong unta sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Nahitabo kini alas 6 Huwebes sa gabi, Mayo 7 ning tuiga. Himsog nga batang lalaki ang gihimugso ni Kyrie Joy. Kini na ang ikaduhang anak nila Kyrie Joy ug sa iyang live-in partner nga si Judel Bation, 44 anyos. Sumala sa Bunawan Police, pasado alas 5 na sa hapon niya ng adlaw na nawag og assistance si Judel nga magpahatod sila sa SPMC. Niining tungura ni buto na diay ang panubigo ni Kyrie Joy. Natagbuan na lang sa mobile patrol sa crossing Bunawan ang tricycle nga unang gisakyan nila Kyrie Joy ug Judel. Sa buhisan Tibungko, naabdan og pagpanganak si Kyrie Joy. So nigawas naman gyud ang bata, mao tong i-assist na lang siya sa katong family o sa police crew. And then gidala sila sa pinakadulong na ospital, isang Aposta diha ra pud sa may bandang Tibungko. Aminado si Judel na imbes sa Central 911 manawag sa Bunawan Police Station siya nangayog tabang aron madala dayon sa ospital si Kyrie Joy. Nawag nung squad, hindi na niya makaya kaya yung gawas na daw ang inubigon. Nanluya ng utong asawa sir, wala ko kayo na mag-sidecar mi ako muna bisig makuha na siya, sa may tabo ba. Matong tawag ko patrol. Matud ni Judel, wala sila magdahom ngayon anang adlaw mga anak si Kyrie Joy. Kaya ang among Judith gina pagpa-ultrasound na mga sir, ang yung doktor mga ilibin pa ang iyahang Judith. Kaluyan sa Ginoo na maayo yung paggawa sa bata, ano ako say na na inspeksyon ng bata. Ikaduhang higayon na nga nakaresponde ang Bunawan Police Station ug mga nakay nga mga residente. Busa pa mangno sa kapulisan. Kung mahimo, dapat in advance maplano na ninyo yung pagpanganak. Dili na hulaton nga kanang mabutuhan pa mo panubigon para manawag mo. Kaya ang proper gid dapat natawagan nato, ang 911 nato para nagi proper na medical na team na mo assist instead of sa police. But nevertheless, if ing anang mahitabo na naay mga urgent jud kayo nga sama atong nahitabo, ang pulis kanunay nara para mo-responde. Okay na ang kahimtang ni Kyrie Joy ug sa bata, pero problema karon sa iyang pamilya ang pagbayad sa kapin 19,000 pesos nga ilang bill sa usa ka pribadong hospital sa Tibungko, Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.